kahinapos nga panahon sa kalibutan karon, madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao magpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reforma. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Mayong gabi. Mayong gabi alang sa atong mga higalag mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw din hinining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini yung alagad kang inan, Brother Aldrin Romo, magapakiguban na usab diha kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higala sa mga pulong sa Dios, no? Sa ikaduha nga portion o sa una nga portion mga kaigsunan mo nang ato ang mga paghatag og pagtagad, no, sa ato ang usab nga mga viewers, mga kaigalan ug mga kaigsunan, pagtimbaya, no, sa ato mga higala nga mga tigpaminaw din hinining ato nga tulumanon. Unya sa ato ang mga kaigsunan nga usab sa ilahang matag panimalay karon, mayong gabi kaninyo og happy Sabbath, no, sa tanan nato ng mga kaigsunan, labi na sa atong mga kaigsunang Adventista. Mayong pag paminaw kaninyo nga tanan. Salamat sa Ginoo, no, niining kahigayunan nga gihatag nganhi kanato nga sa diin kita usab makahimo sa pag program niining kagabhion. Medyo pagaw-pagaw gamay, no, pero sa gihapon, no, ang Dios sa gahatag kanatog kahigayunan nga sa diin kita usab makahimos pagserbisyo diha kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Unya sa ato ang mga viewers diha, no, padayon lang sa pag-share o pag-like sa ato nga video aron sa ato nga live mga kahigalaan dinhi sa XFM Cebu, aron usab nga ang uban pa usab natong mga kaigsunan nga wa pa maabot usab sa ato nga wa pa makadungog usab sa ato nga programa, sila usab makadungog nini og mahimo usab nga na uban tabang sa Ginoo mga kaigsunan mapanalanginan pinagi sa iya usab nga mga pulong nga ato nga pagahisgutan usab dinhi. Salamat usab, na sa tag-iya usab nining mao nga estasyon si Doc Remilito Oy nga moy naghatag pagtugot nganhi kanato aron sab kita makahimos pag sibya dinhis kanginan, makapahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios, no? Ngogingan man usab na sa mga nagadumala usab nining maong istasyon, nangunahan sab sa ato nga station manager Sir John Libay King, uban sab sa ato nga kauban nining gabi na Sir LL, no, nga moy kauban sab nato sa pag aron sab kita mahimo nga maka-live usab dinhi sa kanginan mga kaigalan ug mga kaigsunan. Salamat usab kang Sir Romelo Nobinario o gayon masab kang Ma'am Melona Nobinario. Og ingon man usab na sa atong mga higala ug mga kaigsunan na nga mga gusto mo paabot sa ilaha nga mga pangutana,
Ala, ipaabot lang ninyo mga kaigsunan. Pinagi sa pag-text sa ato ang numero 0976-555-1008. No? Muna to ang numero mga kaigalan o mga kaigsunan. Kung kamo adunay mga pangutana, ilabi na usab sa ato ang gisgutan dinhi, ilabi na sa mga doktrina nga gisgutan usab nato, no? Mga doktrina nga gihuptan usab sa Seventh Day Adventist Reform Movement, no? Sa ato ang mga higalag mga kaigsunan diha. Na ipabot lang ninyo sa ato ang numero 0976-555-1008. O di ba ka, no? Sa atong mga higalag mga kaigsunan nga nas dool, pwede ka mong mobisita mga kaigsunan sa ato sab nga opisina. Diha may mutang sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, na? Naman na ito ang address mga kaigsunan dinhi sa Sugbo. O ingon man usab, no? Sa atong mga higalag mga kaigsunan nga kanunay usab nga naga-Facebook mga higala, pwede usab kamo nga mo message ka nato pinagi sa ato ang Facebook page is the ARM Central Philippine Union Conference. Namo na nga to ang Facebook page mga kaigalaan. In short, no, pwede ninyong i-search slash sa inyong Facebook sa search button slash is the ARM CPUC. Namo na nga to ang Facebook page mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Sa ato ang mga viewers og sa ato sab nga mga listeners sa radio mga kaigalaan ug mga kaigsunan, usbon ako mayong gabi ug happy Sabbath kaninyong tanan. Now, nini nga kagabion mga kaigalaan sa di pa ta mo padayon sa unahan, magampo na kita alang usab giyas balang espiritu. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasan sa mga langit ani usab imong alagad nini nga kagabion. Dool sa imong trono sa grasya nagangyo diha kanimo, ikaw magagiya, magatag kaalam nga langit noon nga sa matagpulong pagatun-an nining kagabion kini usab mahimo nga dogang makapadasig labi na sa mga tigpaminaw o sa mga nagakaluya mahimong manumbalik ang nahunang gugmas pagpangalaga diha kanimo o yan man sa mga nagmadasigon mahimong mudasig pagayod o sa mga interesado ikaw sa mga hikap kanila. Padayon sa pagsusis kamatuoran aron usab mahimong imong mga kaanakan magkahiusa diha sa pagsimba ug pagdaig diha kanimo. Panalangin ni lamang mga katawhan labi na sa mga tigpaminaw sa ilang mga panginabuhian, ikaw nasayod sa ilang mga panginahanglan, ikaw magapagkamaayo o magabubo usab nini. Ligo na lamang pagtuo bisan pa mas mga pagsulay nga maabot sa among kinabuhi, ikaw sab mga panalangin labi na sa tagiyan ining mo istasyon mahimong usa ka ginamiton usab sa pagpahat usab diha kanimo sa mga pagpahat usab sa imong mga pulong ngadto sa mga katawhan wala usab masayod ka matuoran. Ingon sa mga nagadumala ikaw sa mga panalangin o kining tanan ang isalig gitugyan gilawmang madawat uban ang kapasayloan sa mga kapakyasan gilawmang madawat sa ngalan sa Jesus manluwas. Amen. Usbo nato no sa kanindot ngawit mga kahigalan atong napatalinghugan, no? Standing on the promises of God, na tungod kay diha niya na mga kahigalan ug mga kaigsunan ang mga saad sa Dios. Usa ka nindot kaayo mga kahigalaan, no? Sa gisgutan na nato ganiha. Ug gani tungod niya nang maong saad kita nahimo nga buhi sa pagkakaron, no? Nahimo nga padayon nga nagpakabuhi mga kaigalaan tungod lagi kay kung wala kana mao nga saad mga kaigalaan mga kaigsunan na first place sa dihang ang tawo mikaon sa bungas pagilag sa maayos daotan ang giingon sa Dios ngadto niya mamatay gayod siya, pero diha tungod sa mga taliwala, no, sa ato ang manluluwas mga kaigalaan kita usab nakahimo sa nakahimo sab nga hangtod ron, no, nahimong padayon nga nagpakabuhi mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Matod pa ni 5917
Maayong gabi, Pastor, og sa imong mga kauban diha og sa kauban natong mga Adventist. Hinaut ana among tanan sa maayong panglawas, ang Ginoo mag-uban kaninyo sa kanunay og sa tibok mong pamilya, Pastor. Salamat kayo, no? Kang 5917 og si kinsa manino maayong gabi kanimo og happy Sabbath. Inautosab na ang panalangin sa Dios manausab diha kanimo, na og hinaot nga sa gihapon, no, di ta malimot mga kagalaan sa pagpasalamat sa atong labang makagagahom. Maayong gabi usab diha kang Mansky Laudi, no? Brother Mando Laudi diha usab sa may Misamis kung wa ko masayop, no? Maayong pagpaminaw kanimo og happy Sabbath kanimo nining gabhiona, no? Sa miagi nato nga mga pagtuon mga kahigalaan, naghisgot kita kung saan nato pag-resist o saan nato pagpakigbatok kining gitawag og tentasyon mga kahigalaan. Ug gani dunay mga gihatag nga kanato nga mga kanana ang mga pasidaan, na last nato nga naisgutan mga kaigsunan kining tentasyon mga kaigsunan. Sumala pa sa usa ka komentaryo niini sa gitawag og Great Controversy page 600 mga kaigsunan. So usa ka manunulat, no, iyang gisgutan dito, temptation often appear irresistible because through neglect of prayer and study of the Bible. So mo din ni hinungdan mga kaigalaan, no, ato lang i-review gamay na atong mga naisgutan sa miagi. So the tempted ones cannot readily remember God's promises and meet Satan with scripture weapons. But angels are around about those who are willing to be taught in divine things. And in time of necessity, they will bring to their remembrance the very truths which they needed. So muna siya ang kinahanglan nato mga kaigsunan. Muna nga last time sa atong gihisgutan, aron usab nga kita makahimo sa pagpakigbatok ngadtos gitawag og tentasyon, dunay kinahanglan nato usab ang pagsusi, pagtuon tungod kay ang gihatag nga ehemplo ni Kristo mga higala mao kadtong thus saith the Lord, or unsay ginasulat, no, unsa may nasulat sa mga pulong sa Dios, mo na iyahang taming mga kaigalaan sa diha nga siya, or mo na iyang gihimo nga tubag nga tukang Satanas tungod kay lagi nahibaw ta mga kaigsunan nga ang gitawag og tentasyon kanana ang gipresentar ni Satanas in an attractive way, especially, no, in the case of Jesus Christ mga kaigalaan, nahimo nga nakita man gud niya, no, nga si Kristo na ginahanglan at that time siya ingno nato gigutom tungod kay nagpuasa siya og 40 ka adlaw og anang panahona mga kaigalaan og mga kaigsunan, no? So mo na hinungdan nga gi-present dai niya ang una-una pagkaon mga kaigalaan, which is diha nga bahin mga kaigalaan nahulog sab ang atong unang mga ginikanan. So muna gisgutan din mong komentaryo, temptation often appear irresistibly or irresistible because of kinini ang neglect of prayer and study of the Bible. Although no, may study of pagtuon, wa pa may Biblia aning panahon mga kaigalan, pero direct, no, ang instruction sa Dios ngadto kanila. Ang instruction mao nga dili mo dool o dili mo lantaw, pero kay gihimo man, no, nahimong nisulod gayod ang temptation mga kaigalan mga kaigsunan, no. May gabi diha sab kang Brother Dave Bresenyo, happy Sabbath. Usab diha kanimo. Now dinhi mo na nga kita gipasidan-an gayod mga kaigalaan ug mga kaigsunan. O gani, no, nahimo na dato na nang naisgutan sa nang labay nato nga mga pagtuon mga kaigalaan. Now padayon ta, no, dinhi sa ato usab nga pagtuon, kini na usab ng pagbuo og usa ka kinaiya mga kaigsunan alang sa
kanang walay katapusan usab nato nga Pinoy-anan mga kaigsunan, no. Mahimong andam ta tungod kay diha ni ana kita usab no, mahimong andam dapat, no, before ta, no, sa gikaingon na nato ganiha, standing on the promises of God. Sumala pa sa ato ang kanta kana nga saad mga kaigalan mga kaigsunan iyatang dadon diyan ang walay katapusan nga dapit, no, or kana na ang maong langit mga kaigalaan, no, puloy-anan nga wa dinhi o di nato makita dinhi mga kaigsunan kundi dito lamang sa maong langit, no. Usa ka balay mga kaigsunan nga napuno og mansyon, asa ra mo ana mga kaigalaan, na. So pansa dili pa ta moabot ni ana kinahanglan nga magkat-on or mag-build ta og gitawag og kinaiya mga kaigsunan alang ni anang mao nga saad sa Dios nga hinato. So kini o gani kini siya mo'y pinaka-importante mga higala gani. Sumala pa sa usa ka komentaryo niini sa gitawag og education page 225, no, nga libro mga kaigsunan. Nag-ingon dito ang mao nga komentaryo, character building is the most important work ever entrusted to human beings, and never before was its diligent study so important as now. Never was any previous generation called to meet issues so momentous. Never before were young men and young women confronted by perils so great as confront them today. So muna nga importante kaayo ni siyang pag-build nato usa ka kinaiya mga kaigsunan. Kini mo'y pinaka-importante nga buhat nga gitugyan nga hinato. Ngano man, kung maghisgot ta mga kaigsunan og kinaiya, ang matag-usa nato adunay tagsa-tagsa ka kinaiya, no? Nayuban nga sa puton mga kaigsunan, nayuban nga maayo sab, no? Pero sa uban nga bahin, dili sab maayo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Busa kining pag cut-on or kining pag-build og kinaiya mga kaigsunan matod pa is the most important work ever entrusted to human beings. Karon, no? Tungod kay dako kaayo ni kahimuan mga kaigalaan. Ngano man, tungod kay ang usa ka sama gihapon nga komentaryo magkaigsunan sa gitawag og Christ Object Lesson page 74 nagingon dito. Ngano nga importante maning pag-build og kinaiya og kining kinaiya mismo mga kaigsunan. Kay matod pas na sulat, profession is as nothing in the scale. It is character that decides our destiny. O dili di ay paigo mga higala nga moangkon lang ta nga basta ako Kristohanon ko, pero sukwahi ang akong kinaiya. Sukwahi ang akong gipakita nga pagka ako, no, sa matag adlaw mga kaigalan mga kaigsunan. So mo na gisgutan dinhi, profession is in nothing in the scale. It is character that decides our destiny. So ang kinaiya di ay mga higala maoy dako og kinini ang kalabutan mga kaigsunan when it comes to destiny sa usa ka tawo. Dili lamang kutob sa pag-angkon nga ako Kristohanon pero bati og kinaiya, or ako Kristohanon pero dalo. Kana siya nga mga example mga kaigsunan, no, wa na diri na sulat. Pero kana ba, no? Pag ingon nato og kanang pag-angkon lamang, dili na mo'y basihanan mga kaigsunan. Kun dili ang basihanan mga kaigsunan sa ato ang walay katapusan nga padulngan mga kaigsunan, o ato ang destiny, ang pinaka-importante diri mao daining gitawag og kinaiya. So atong nakita, no?
Ang pag-build og kinaiya is important sa pagkakaron mga kahigala ng mga kaigsunan. Nga naman, tungod kay ang pag-angkon lamang nga Kristohanon dili paigo mga higala. Tungod kay ako pwede mo ingon nga ako Kristohanon pero inig laing adlaw or inig abot sa akong panimalay dili makita mga kaigsunan ngadto makita sa mga silingan di makita ang pagka Kristohanon. So unsa man lamang mga kaigsunan. So what is gani sa tubangan sa Ginoo mga higala? Dunay usa lamang ka dako kaayo og value mga kaigsunan sa atubangan us panan-aw sa Dios. Ha? Unsa man ni siya mga kaigsunan? Ang selected messages no sa usa ka komentaryo niini mga kaigsunan, book 1 page 259 nag-ingon didto. It is the spiritual and moral character that is of value in the sight of heaven. Unsa di ay siya mga kaigsunan? Kining espirituhanon og moral nga kinaiya mga kaigsunan maoy dako og bili diha sa mo'y bililhon mga kaigsunan diha sa panan-aw langit. And that will survive the grave and be made glorious with immortality for the endless ages of eternity. Unsa di ay siya mga kahigalaan? Ang mo padayon lamang mulungtad mga kaigsunan kini di ay gitawag og kinaiya. Matot pa will survive the grave. Bisag mamatay ang tao mga kaigsunan, tingala ta no inig nagay mamatay mga higala, muguwa ra bagadayon ang mga maayong binuhatan. So magpabilin siya atubangan sa Dios mga kaigsunan no. Once nga ang tao mamatay mga kaigsunan, no, napa ni atong matun-an sa unahan, no, pero kini dinhi kining kinaiya spiritual and moral character sumala pa mga higala. Sumala pa mga higala no ang kinini ang espirituhanon og moral nga kinaiya mga kaigsunan mooy bililhon sa atubangan o sa panan-aw sa langit no. Tungod kay kini will survive the grave and be made glorious with immortality for the endless ages of eternity. Matod pa dugang pa, worldly royalty so highly honored by men will never come forth from the sepulchre into which it enters. So dili gyud mga kaigalaan o mga kaigsunan, pero kung imong kinaiya inigawa nimo mao ra gyud gihapon, no? Pero katong mga inon na to ta mga halangdon mga kaigalaan nga mga tawo, inigbangon nila sa other na to nga mga pagtuon mga kaigalaan o mga kaigsunan, na kung unsa ilang balatian labi nagmasinupako no sa kabubuton sa Ginoo. Mao ra gyud gihapon mga kaigalaan o mga kaigsunan. So unsa man di ay ni no kay gisgutan man nato ganiha will survive the grave and make glorious with immortality for the endless ages of eternity. So how does the character mga kaigsunan survive diha sa kamatayon or slubnganan? Unya unsa may mahitabo nining kinaiya mga kaigalaan once nga ang tawo mamatay. Kay iskutan man dito no. Nga ang tawo mamatay mga kaigsunan pero kining kinaiya unsa man? Survive ba no? So unsa man day mahitabo? Ang gisgutan dito mga kaigsunan sa Ecclesiastes 12 versikulo 7. Once gani ang tawo mga higala, then shall the dust return to the earth as it was. No, kung mamatay ang tao, mo
pauli sa abog siya, no? And the spirit shall return unto God who gave it. Ang iyahang espiritu mga higala mo balik ngadto sa Dios nga naghatag niini mga kaigsunan. Unya ang usa ka komentaryo niini mga kaigsunan sa gitawag og Bible Commentary Volume 6 page 1093. Nag-ingon dito, the wondrous works of God are a mystery to man. The spirit, the character of man is returned to God. Atong bantayan ha. O, atong usbon mga kaigalaan, no? The spirit, atong nabasa ganiya sa Ecclesiastes 12 versikulo 7 nga kini mo balik ngadto sa Dios. Sa komentaryo niini mga kaigsunan nag-ingon dito, the spirit, the character of man is returned to God, there to be preserved. In the resurrection, every man will have his own character. Mao day ni hinungdan mga higala. Mao day ni hinungdan nga kining gisgutan dito ganiha no sa usa ka komentaryo nga kining spiritual and moral character mga kaigsunan will survive the grave. Kay ngano man once nga ang tawo mamatay mga kaigsunan iyahang espiritu mo balik sa Dios. It includes mga kaigsunan sa iyahang gitawag og kinaiya. Nya once nga ang tawo mabuhi pag-usab, pagabanhawon siya sa Dios. In the resurrection mga kaigsunan, every man will have his own character. Ibalik di ay mga higala ang iyahang kinaiya. Ibalik yang espiritu kay banhawon man, no? So, mabalik mga kaigsunan once nga ang tao pagabanhawon. So mo na nga importante kaayo mga kaigsunan no kanagisgutan dito kini di ang spiritual and moral character mga kaigsunan nga gisgutan dito will survive in the grave kay sa dihang mamatay ang tao ma-preserve din siya. Ang tao mga kaigsunan once nga mamatay ang iyang lawas madugta man no mubalik nga to sa abog mga kaigalaan ug mga kaigsunan no. Pero ang iyang kinaiya mga higala mahimong ma-preserve dito sa Dios no uban siyang espiritu mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So diha kung maghisgot sabtag kinaiya mga kaigalaan ug mga kaigsunan no. Unsa maning kinaiya na? What makes up sa gitawag og kinaiya mga kaigsunan? Your imagination was not given you to be allowed to run riot and have its own way without any effort at restraint or discipline. If the thoughts are wrong, the feelings will be wrong, and the thoughts and feelings combined make up the moral character mga kaigalaan o mga kaigsunan. So unsa di ay naglangkob mga higala sa gitawag og kinaiya? Sumala pa. Thoughts and feelings na will combine mga kaigsunan. Mo sa man na, mugawas man na no mahimo na nga kinaiya nato mga kaigalan mga kaigsunan. Now, kung sayop ang atong hunahuna, sayop ang atong pagbati, maunsa man ang atong kinaiya. Di ta mag-expect mga kaigsunan nga insakto kundi mahimo usab nga problemado mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Maayong gabi dia kang Sir Perez Randy. Good evening Brother Aldrin. Shout out ko Agaw Rolito Perez Prado diha sa Barangay Lunang Hilongos Leyte. Thanks. Salamat sab diha kanimo Sir Perez Randy. Maayong gabi no diha kang Sir Rolito Perez Prado diha sa may Lunang Hilongos
Leyte, no? Sa ato nga mga viewers diya sa Hilongos, mayong pagpaminaw kaninyo o mayong gabi, happy Sabbath kaninyo nga tanan, no? So dinhi mga kaygalaan, no? Ang tao mga kaygalaan, no? Nalangkob siya sa gitawag og flesh at spirit mga kaygalaan, no? Kining flesh that kaning makita, no, nga to ang physical body mga kaygalaan o mga kaigsunan. Unya ang espiritu kining ato ang hunahuna o ang ato ang pagbati mga kaigsunan, mao ni siya ang atong espiritu. Unya once nga ang tao mamatay, mahimulag man no? Kining flesh mga kaigsunan, our physical body will return to the dust mga kaigsunan. But the spirit or our thoughts and feelings mga kaigsunan will return ngadto sa mubalik ngadto sa Dios. Kini bang atong lawas mga kaigsunan, mura ko ni computer, no, na hardware og na software. Ang hardware mga kaigsunan kining ato ang lawas, no? Software kana ang ato ang espiritu ug atong hunahuna mga kaygalaan, no? Unya kung adto tas computer mga kaigsunan, kung once gani, no, nga mabayrosan, nainomdom mo mga kaygalaan kani adto, usa ka estudyante sa Ama Computer College yata kung wa ko masayop, no, na balita na kani adto, tungod atong gitawag og love bug virus, no. Once nga ang usa ka computer mga kaigsunan masudlan og gitawag virus, maguba, no, ang iyahang system. So, madaot siya mga kaygalaan o mga kaigsunan. Nya kato nga virus mga kaygalaan, no, sa ato nga panahon na mugway solusyon nila ato nga time, no. Karon daghan naman kayo nga mga klase gipanghimo sab nga virus mga kaygalaan aron sa paguba sa mga programs computer. Nayuban, no, mahimo ra sab nga madaog kinini ang reformat o reprogram, no, ang usa ka computer. Muna sa ato sab mga kaigsunan, kung anita sa ato ang lawas, kita mismo, no, once nga virus or ang sala mga kaigsunan, murag computer sab, no, musod gani sa ato, munang madaot yun, no. Apil diha mga higala ang ato ang physical nga lawas, including sa ato sab nga hunahuna mga kaigsunan og pagbati. So sa gisgutan nato ganiha mga kaigsunan, ang character, it is a combination of thoughts and feelings mga kaigalaan o mga kaigsunan nya, og dili gani mao masudlan gani is gitawag og sin o sala mga kaigalaan, kana na ang virus mo na nga dili gyud mahimong maayo ang moresulta mga kaigalaan kung maghisgot kita mahitungod usab sa kinaiya. Bosa mga kaigalaan ng mga kaigsunan, no? Kita gipasidan-an gayud mga kaigsunan nga mag-build tag gitawag og kinaiya mga kaigalaan ng mga kaigsunan nga alang ni anang walay katapusan nga kinini ang gisaad nganhi kanato mga kaigalaan ng mga kaigsunan nga langit, no, sa ato ang labawng makagagahom. May gabi di asab kang Sister Estrella, no, siya day kadtong nag-chat, no, sa nag-text kanato ganiha mga kaigalaan, na sab siya diha karon sa may Banawa area mga kaigalaan o mga kaigsunan. So dinhi sa ato mga kaigsunan ang nakanindot lang gud ani mga kaigsunan tungod kay kita adunay gitawag og pattern, no, pattern nga gihatag, pattern nga gilatag na diha mga kaigsunan alang nato aron mao'y ato nga gitawag og sulundan kung maghisgot kita ngadto kinaiya mga kaigsunan.
Gani ang usa ka komentaryo nini mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Naigisgutan diri. So, to Israel, whom he desired to make his dwelling place, he had revealed his glorious ideal of character. The pattern was shown to them in the mount when the law was given from Sinai. Israel had chosen their own ways. They had not builded according to the pattern. But Christ, the true temple for God's indwelling, molded every detail of his earthly life in harmony with God's ideal. So, our character are to be builded for an habitation of God through the Spirit, no? Isgutan diya mga kaigsunan sa Episo 2 versikulo 22. And we are to make all things according to the pattern. Kinsa atong pattern mga kaigsunan? Walay lain kundi si Kristo. Kana siya, no, iyahang gi-build up mga kaigsunan ang gitog og kinaiya mold mga kaigsunan his earthly life, no, once while he was here in earth, kinabuhi mga kaigalaan mga kaigsunan. Even him who suffered for us, leaving us an example that ye should follow his steps. So mo nay gihatag nga ehemplo mga kaigalaan mga kaigsunan ni Kristo ngan hinato samtang dinhi siya sa kalibutan. Mao nga mo ni nakanindot mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Although ang tao mga kaigalaan, no, gisgutan na nato ganiha murag nasudlan siya og virus ba, no? Iyang hunahuna iyahang pagbati mga kaigsunan nahimo ng sukwahi ngadto sa pagbati sa Dios. Pero kang nakanindot mga kaigalaan tungod kay si Kristo, no, nagpakatawo unya naghatag siyag ehemplo nato mga kaigsunan, nga angay nato nga sundan, na mao nga niingon siya, no, diya sa mo na giingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan sa Hebrehanon 12 versikulo 2 na dito, no, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, mga kaigsahigalaan o mga kaigsunan. So, unsa lamang ang atong buhaton mga kaigalaan o mga kaigsunan, na? May gabi dia sab kang Brother EJ Bangkasan, happy Sabbath, na? Happy God bless na sab dia kanimo. So, unsay atong buhaton mga kaigalaan o mga kaigsunan? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, na? May gabi dia kang Randy Santisas. Salamat, no, sa pagpaminaw sa ato ang program. So diha mga kaigsunan ato nga sundon, wala tay lain nga pattern, mao si Kristo. Busa ato siya nga sundon mga kaigsunan, isip siya mo'y author tungod kay siya mo'y nagbuos kinaiya mga kaigsunan, og siya usab mo'y finisher of our faith, na kay without him we can do nothing, no, bisan siya mga kaigsunan nagisgot niya na, pero ningon si Apostol Pablo nga I can do all things through Christ. So mahimo nato na siya mga kaigalaan mga kaigsunan. Gani ang sa komentaryo na nagingon diri, so you are not to look to yourself, no? Ang atong buhaton mo lantaw kita, mo tutok kita ngadto kang Kristo, isip atong author and finisher of our faith. So atong buhaton, so you are not to look to yourself, not to let the mind dwell upon self, but look to Christ. Let the mind dwell upon His love, upon the beauty, the perfection of His character. Christ in His self-denial, muna atong pamalandungan mga kaigsunan, na sa gitawag og perfection sa iyahang nga kinaiya, in His self-denial, Christ in His humiliation, Christ
in His purity and holiness. Muna atong tutukan mga kaigsunan, no? Christ in His matchless love. This is the subject for the soul's contemplation. So muna nga mga hito mga kaigsunan ang angay nato nga pamalandungan, no? Kinini ang iyahang pagdumili sa kaugalingon, pagpaubos, kinini ang kaputli o kabalaan sa iyahang gitawag kinaiya, unya sa dili niyang masukod nga gugma mga kaigalaan o mga kaigsunan. It is by loving Him, copying Him, depending wholly upon Him, that you are to be transformed into His likeness, mga kaigalaan o mga kaigsunan. Unsa di ay mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kanang gisgutan diya sa Hebrehanon 12 versikulo 2, looking unto Jesus, naghisgot di ay na mga kaigsunan sa pagtuon, paglantaw, no, sa iyahang pagdumili sa kaugalingon, sa iyang pagkamapainobsanon, sa kaputli o kabalaan, no, sa iyang kinaiya, sa iyahang dili matopngan nga gugma. Mao dinhi nga mga subject mga kaigsunan na angay nato nga pamalandungon. Atong higugmaon siya, unya sunon nato siya. Depending wholly upon Him, no? Kay gisgutan man diha, the author and the finisher of our faith. So walay ato diha, no? Kundi ang ato lamang nga mo sunon nato, no, ang iyahang divine example mga kaigalaan o mga kaigsunan. Depending wholly upon Him, that you are to be transformed into His likeness. Mao day nay angay natong buhaton mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no? Tungod kay kita, no? Di man ta makahimo sa pagbag-o sa atong kaugalingon mga kaigalaan. So unsa mang instrument mga kaigsunan nga gigamit sa Dios nga mahimong ma-build up ang ato ang gitawag og kinaiya mga kaigalaan mga kaigsunan. Matod pa sa usa ka komentaryo sa gitawag og libro nga Christ Object Lesson page 100. Nagingon dito, the scriptures are the great agency in the transformation of character. Kung sa di ay ang instrumentong gigamit sa Dios mga kaigsunan, one of the agency mga kaigsunan to transform our character, kini di ay ang Biblia mga higala. If studied and obeyed, the Word of God works in the heart, subduing every unholy attribute. So kung ato dining tun-an unya atong tumanon, ang mga pulong sa Dios mga lihok diha sulod sa tong kasing-kasing mga kaigsunan, unya mahimong bag-ohon, no, nga aton dili balaan nga kinaiya. The Holy Spirit comes to convict sin, and the faith that springs up in the heart works by love to Christ, conforming us in body and spirit to His own image. So, una, kinini ang Biblia mga higala o balaang kasulatan or the scriptures mga kaigsunan, one of the agencies to transform our character. Then, the Holy Spirit, mao siyay mo, di man ta makaila mga kaigsunan nga sayop na. So, kinahanglan na ay mo convict nato mga kaigsunan nga kita sayipan o sayop kita ni anak mga kaigalan o mga kaigsunan. So, kana siya, mo na ibuhat sa balang espiritu mga kaigalaan. So, aron nga kita, mahimo nga ma-convicto sa sala, no? Dili nga nang mayngon ta why sala, no, bisag nakahimo na og sala, no, aside ang kinayas tao magkaigsunan di magud moangkon, no, nga saipan mga higala.
Pero pinaagis balang espiritu, kita mahimo nga mabag-o, molihok, no? Sulod sa atong kasing-kasing mga kaigsunan. Unya mahimong mabag-o kita suno sa kinaiya ni Kristo mga kaigalaan o mga kaigsunan. No? Kay kung wala ning balang espiritu mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Without the Spirit of God, the knowledge of His Word is of no avail. Mo nang uban, no? Yan, Brad, na halos nabasa na nako ng tibuok nga Biblia. Pero wala may balang espiritu mga kaigsunan. Yung iyang mga pulong, matod pa, of no avail. The theory of truth unaccompanied by the Holy Spirit cannot quicken the soul or sanctify the heart. One may be familiar with the commands and promises of the Bible, but unless the Spirit sets the truth home, the character will not be transformed. No? So, kinahanglan nato ning gitawag balang espiritu. No? Ganiyan na isgutan na to ang scriptures. Ikaduha mga kaigsunan kining balang espiritu. Naibaw tas kamatuoran. Sometimes maingon ta, naibaw naman ko anak, Brad. No? Memoryado na ko na. Naibaw na ko tanan anak. Pero nganong wala may changes nga nahitabo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Because the Holy Spirit wala diha mga kaigalaan o mga kaigsunan. So even you have all the theory of truth mga kaigsunan, nya wa ni mauban ning balang espiritu, dili makapahimo sa kalag mga kaigsunan nga mapaaghat o mahimong masanctify ang iyahang kasing-kasing. No? Matod pa, one may be familiar with the commands and promises of the Bible, but unless the Spirit sets the truth home, the character will not be transformed. Muna wag yapoy kabaguhan mga kaigalaan mga kaigsunan. So muna makasusubo kayo nga atong pamalandungan, no? So pagkahibalo sa mga pulong sa Dios, walay problema mga kaigsunan. Pero the Holy Spirit mga kaigsunan are God's powerful agents in transforming our character. Without that Holy Spirit mga kaigsunan, wa gyud tay mahimo, no? Bisag memoryado pa nato ng Biblia, wa may mo convict sa ato, no? Mo paila sa ato nga sala mga kaigalaan mga kaigsunan. So nindot panta kayo, no, nga ato nga padayon sa pagisgot, pero kay nga atong oras mga higala di naman motugot, no? Og may mga tapuson na nato, no, nga ato usab nga pagtuon sa sunod usab nga higayon mga kaigsunan ato ning pagahisgutan. Tapuson nato ang atong program pinagis pagampo. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitasaan sa mga langit. Salamat sa kaygayonan nimo gihatag sa imong alagad nining kagabion, ikalamang mga panalangin sa imong mga pulong. Kini usab mahimong makahatag kabaguhan sa among kasing-kasing og mahimo nga masuno diha sa langitnon nga pattern nga mao si Kristo sa iyahang kinaiya usab nga gibuild up dinhis kalibutan. Ikaw na sayod sa among kaluyahon ug kakulangon. Tabangi lamang kami tungod kay wa kami arang mahimo sa among kaugalingon. Panalangin ni ang mga tigpaminaw uyon man sa tagian ni istasyon ug sa mga nagadumala nini. Kining tanan ug salig gitugyan gilamang badawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod nga higayon mga kaigalan mga kaigsunan dinhi sa ato nga programa ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement kinyong alagad kanginan Brother Alden Romo magaingon kaninyo maayong gabi ug daghang salamat kaninyong tanan.
Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon bulan silang nga nagabasa nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod ikayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.